Samtang anda matud pa nga moatubang si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Quad Committee hearing sa Kongreso kalabot sa gingong extrajudicial killings nga gikalambigitan niini sa war on drugs operations ubos sa iyang administrasyon kaniadto. So you're going to appear, Mayor, Sa Congress? well, if they will invite me, I just hope that they would ask educated questions. Andam sa matud pa nga moatubang o mutabang ang kanhi Pangulo sa mga sundalo ug pulis nga nag-atubang og mga reklamo ilabi na kung ginahimo lang matud pa nila ang ilang trabaho. Lakip kanila miatubang na sa pagdungog sa Kongreso sa managlahing isyu. They will have my support on legally. I-consult ako sa mga abogado. All that I can do is to provide them with lawyers. Tutulong talaga ako sa police pati military. Lalo na in the performance of their duty, itataya ko pati ang sarili kong reputasyon.